adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Ubra, Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Lynn, 23 anyos. Palihog lang ko sa pagtago sa akong address. Unto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong lula nga giatiman karon sa akong papa, sukad pa sa buhi ang akong apuhan. Sa buhi pa sila, kami ang nagatiman sa mga tiguwang. Maong napabor namo ang pag-atiman sa mga yuta sa akong mga apuhan. Og butang nga gikasuyaan sa uban akong mga uyuan ug iyan nga mga igsuon ni papa. Karon yung hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Wa pa bas papa ni Mulid. Ko pa man ko kita ma. Ang hain man dis papa ma. Ay ingon man to siyang magpagabas kuno dita. Kay tiwas kuno ning atong bahay. No sa bagod to naman lang, wa pa man mauli. Bitaw man no. Wa pa taw na human ning atong bahay. Ay wa man hinunay problema. Mahuman na magili nato sinay-hinay sa matagig gayon nga may kwartata para paggabas. Kay may mga kahoy man tat iningyutan nilang papa nimo. Ang pagpagabas lang og ipalit og lansan ang atong problema. Pero og kahoy oy, dagkan tag kahoy. Ogid ma. Pero hay naman ni si papa. Oh, ala, Ginoo ko. mo si papa na ron ma. Murag man nabundak mga tabla. Ala, sukaris papa nimo kay ako sa sugaton. Oy, kapuya, oy. Ikaw ba? Ikaw naman sa gudi nagkakot ang mga tabla. Ang amo sa manuhol ta. Lisod gani ito og bayad para paggabas. Pa, kauna, nakasukat na ko. Oo, makaon ako. Kay gutom na kay ko, oy. Nagpaudto mo sa kagpauli, uy. Ay, kay gusto ko nga mausa na ang akong trabaho. Kay ganahan na kay kung mahuna na ako ning atong gipatukod na bahay. Nagpagabas sa sabday ang imong papa og kahoy sa yuta nila ang papalin? O tiyo, kay para ihuman sa among bahay. Wa niya ibaligya. Ha? Wa tiyo eh. Gitiwas og panday sa among bahay. Bida ng amahan ni Mulin. Kaniadto pa gid na nga mapahimuslanon kay. Unsa tiyo? Kaniadto pa gid na siya nga sip-sip kay nilang papa ug mama. Nahalinam sa bitaw sila si mama ug papa sa unang yuta. Wa mi tagae. Ilang gihatag tanan ni papa nimo? Murag nasayop tingali ka ng istorya nimo tiyo da. Wa man gud gihatag tanan nilang lulo namo ang halin sa yuta. Oo, gihatagan si papa. Apan gigasto man to sa pagkasakit ni lulo. O para nasad sa konsumo nilang lula nga diri sa amo nag-istar, hangtod nga namatay sila. Mauna, diha ninyo ang mga tiguang hangtod nga nangamatay. Maong kamo ang nakapahimu sa kwarta nilang papa ug mama sa una. Ug kaming ubang mga igsuon, wa mi mabahini. Mangayo gid ang igbahin na to. Tiyo, Pastilan, ngita ginigbikil nga akong igsuon, ha? pa, ayaw lang pangitagubot, uy. Sila bitay, pati manon sa mga tiguang sa una, dili man sila. Kaya ang katarungan nila, may mga trabaho sila, may mga gagmay pa silang mga anak, dili sila kaatiman. Si mama in taon ninyo ang mag-atiman pirmi sa iyang mga ugangan. Kay ako, ito amang ko, nag-atiman sa atong yuta. Kaya ang ako mga igsoon, haskang tapulana na nila. Tapulan nga mananom, ngutiman sa yuta. O nga, ano, mangigi man sila, nga magpagabas ko sa mga kahoy nga, ako masadang tinanom ang uban. Basta kay lain og sinutihan si Tiyo Minggoy pa, uy. Murag nangwinta siya. Oh, Pero pa, ayaw lang patuloy si Tiyo, ha? Basig magkaaway mong Tiyo Minggoy. naana naman ko na ng uban akong mga igsoon. Ang ako lang, og ako ilang masultihan, ana. Di niya ko kapugong. Pa, kadiyot lang. Mayong adlaw. Nasi papa di ba day? Aw, ala kang Ruben? Oo, sir. Kaya nga naman unta. Unsay tuyo niyo papa, sir? Taga diin army. May naka-report man ko namo nga namutol siya og kahoy nga gidiwi ang putlon. Mga native na kahoy. Nga kahoy nga dita. Ha? May taga DENR dayon nga nag-survey. Kay may naka-report kuno nila nga nagpaggabas mi og kahoy ug amo kunong gibaligya. Kakwa og pito ka tabla ang taga DENR sa Mumbai ug ilang gida. Ug ilang giingnan ang akong papa nga paatubagon sa opisina sa DENR. Kun og galing ipatawag siya. Tuod man, tulog kasi mana ang nakalabay. Nga nadawat nga note si papa gikan sa DENR. Unya, unsay nakasuwat sa note pa? Ay, pagtuon ko ko sa main office sa DENR. Pero, lisod man pagbiyahe karon. Di man ka makasayon og lusot kay may mga nagbantay man sa mga borders. Maogyud pa. Kay pandemic man gudron. O lagi, Pahangyuan lang sa pa, uy. Masabot ra tingali na sila. unsaon man ako? Doon na yung numero man ka sila diha pa. Tawagan na nato. O katong hangyoon nga, ipakancel lang una ang imong pag-adto sa ilang main office. Oh, maayo kay nagkita talim.
Asa nga amahan nimo? Basin to asa amo tiyo. Nakadawat ba siya og note gikan sa DENR ning Bagulan? Ha? Laing nota sa tiyo. Kay nakadawat man siya adtong una. Dito mao, lahi ni. Kay kaming tanay igsoon ang nakadawat niini. Ha? Ngano ka mo mang tanan tiyo? Kay nga mong yuta paliton. Kay may magtukod og project. Ha? Ug ako huuyon ko ini. Sugot na namin ibaligyan ang yuta ah. Kay sa imong amahan ra makapahimos. Tiyo, Oo, may nadawat sa ko ana nga note lin. Gitawgan ko na gani ang judge sa bahay niya ana. Kay wala ba ako magkaadto sa ilang main office. Nagtuo ko nga may kalabutan ni sa ilang tuyo nako. unya pa. Nisupa ko ta kong paliton ang atong yuta. Kay nga akong gilantaw, mao ka mong akong mga anak o mga pag-umangkon. Mayo na lang unta ni ninyo kung waan mi inyo mga ginikanan. Ug sa amo pa ganining mga ginikanan. Pero giing naman noon ko sa judge nga ug musupa kong ibaligya ang atong yuta, pasakaan kong kaso bahin sa pagpamutol og mga kahoy sa atong yuta. Papahuaon ko nung tadinhi o kuhaan sa atong panginabuhian. Mao nga, nisugot na lang ko, bisan barato rang pagkapalita. Unsa? Sa maong hitabo, naglibog gid mi. Wa ba day may rights nga dili mo sugot nga ibaligya ang among yuta? Kay matod pa nila, maong ilang paliton ang among yuta kay makasamo kini sa project nga tukuron sa among lugar nga unta private maning among yuta. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, papriso ba ang akong papa sa pagpamutol ug pagpagabas niya og kahoy nga dita? Kay native kini bisan pa og naa kini sa among yuta og na private property o private area man unta kini. Ikaduhang pangutana, gusto mo palit sa among yuta, dili unta namo ibaligya apan pasakahan kun og kaso ang akong papa sa pagpamutol niya og kahoy kun mosupak siya nga ibaligya. Gusto ba ni ang ilang gibuhat? O ba di may rights nga mo desisyon nga dili lang unta namo ibaligya ang among yuta? Ikatulong pangutana, sa buhi pa si Lolo, gi-wave niya kang papa ang usa ka hektarya kapin nga parte sa yuta kay sa tanang managsuon nila, si papa ra may nagatiman sa iyang mga ginikanan. Maokihan ba ang pag-wave ni Lolo nga nakatitle pa man ang yuta sa pangan sa akong lola? Ikaupat o katapusang pangutana, buhi pa ang akong lolo, nahalinan siya og yuta. Gihatag niya kang papa para palit og tambal nila og konsumo. Makaklaim ba sa kwarta ang ubang mga igsuon ni Papa nga kami man ang nagbuhi ug nagatiman sa mga tiguang hangtod nga namatay kini? Makapangayo ba sila og bahin adturon? Nalihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lynn. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban ang ako ang partner si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, pangutana sa inyong mga problema na may punto medical. Kung si Dr. Obra ato ang patubagon, sama sa anang mga psychological, mga behavioral ninyo nga mga problema, pwede yun si Dr. Obra ana. Og mga punto legal gani, si Attorney Elaine. Ako ang muhatag og tambag og tubag anang inyong mga pangutana. Busa! Maski pagbagsa-bagsa lang sa karong mga panahona ang inyong mapaminaw tungod sa pandemya, padayon gihapon miss ako ang partner sa pagtubag o paghatag og mga tambag sa mga suwat nga nadawat namo no matag adlaw, lain-lain ug daghan ug klase-klase gyud nga mga suwat ang amo ang madawat. Og kamo dinha nga wa pa kapada sa inyong suwat, mahimo mong pada sa ato ang email address nga kini ang suliran_612@yahoo.com. Kinamay uban nga mahadlok makit-an ang ilahang profile sa ato ang Facebook account. Mauna sa email lang ninyo ipadala. Pero katong mga naagyod nagsunod nato sa ato ang Facebook account, mo ni ato ang Facebook account. Kini ang akong suliran official writers page. Unya, pwede ninyo tanawon ang message portion dito. You click ang katong message, add to ninyo ipada sa message nga icon ang inyong suwat para di po mabasahan sa uban, no? Ang inyong mga pangutana o problema. Or, pwede sa ninyo ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang ato ang debtor sender tawgon o itago nato sa pangalan nga si Linlin. Unang pangutana, mapriso ba ang ako ang papa sa pagpamutol o paggabas niya sa kahoy nga dita kay native kini bisan pa og naa kini sa among yuta og nga private property or private area man kini? Okay. Ang DNR atong klarohon, Department of Environment and Natural Resources. Usa ka na ka-ahensya o opisina sa gobyerno diin ang tahas nila maoy pag ensure nga ang atong mga kalikupan, ato ang mga natural resources,
whether naa sa tubig, naa sa kahanginan, naa sa yuta, both flora and fauna, mga tanom o mga hayop, no, nga mga living things that is part of nature na maprotektahan o makasustinita dili lang karon but sa mga sumusunod nga henerasyon, no. So ang kaning DENR nagmatngon manggod ni sila ug nag-identify ni sila ug unsa man ang mga tanom or even mga hayop nga gitawag nato nga protected or endangered nga mga species. Meaning to say, kung protected gani na sila or endangered gani, meaning na miligro. Kumingon kag protected, giprotektahan ni siya kay gitanaw sa ato ang sa DENR sa maong ahensya nga ang kaning mga tanong o kaning mga hayop na miligro or delikado nga basin mo gamay na lang kay minus ang ilahang pag-produce, dugay sad ni sila makareproduce. Munang protektahan ta ni sila kay sensitive kayo ning mga hayupa or mga tanuma. Endangered gani, meaning to say kani lahi na protected. Ang protected na apa pero basin gamay na lang. Ang kaning endangered kay namiligro na gyud nga kung pananglitan dili ni nato sila, no, i-regulate or didan sa pagkuha, paghunt, pagputol, pagtabas, paggabas, no, baron or paghuli, basin mahurot na niya, mawa na lang kay gamay na lang yun kaayo yun ang nahabilin ani. Unya, remember, kinahanglan ba yapod, patilawon po nato ang sunod henerasyon kung unsa po'y atong na-enjoy. Now, I am not too familiar kung ang kaning data, wa man jud ko kaila ako maning gisuway og Google unsa ning data nga tanom, wa man kaayo ko ka kuan unsa ning data nga tree, no? It's a blackboard tree. Ang kaning tawag ani niya mo dinhi ang data murang blackboard tree nga kanang maayo man no for alternative medicine, pero di kay ko kasuhito kung appeal pa ni siya sa mga protected nga mga punuan tungod kay ang akong nahibaw-an ang nakabutang diri ang kaning dita mga herbal tree mani, no. Unya ang ilahang giingon appeal di ay ni ang dita nakabutang as a heritage tree. Heritage tree gani, meaning to say giprotektahan na sa DENR tungod kay usa ni siya sa mga dugay na gyud ug mga karaan na gyud kaayo nga mga punuan nga diin makaingon ta nga sa kaning mga ingon ani nga klase nga mga species sa panahon pa ni sa ato ang katiguangan nga angay pud natong protektaran para kani manggumpong mga tanom kani identity manggud pud ni nato, no, diri sa Pilipinas kaning mga dita tree. So mupas gyud na og resolution or memorandum circular nga if it is a heritage tree, if it is a protected nga species, kontrolado sa DENR ang paggabas, pagputol, no, pagprune man gani anang mga punuan kay ug hasta gani usay ang pagbaligya, no, kaning mga plantitas karon panahon na magmatngon ta kay naay mga endangered nga mga species nga dili pwede nato i-baligya. So mas ang kana manggod nga circular kung masud ang data tree ana maski pa og public or private nga property sakop manggihapunta sa DENR, so mupatuog gihapunta silang mangdo, so in anything mananghit yun ta nila. Kaduhang pangutana, may gusto mo palit sa among yuta, dili unta na mo ibaligya apan pasakahan ko og kaso ang akong papa sa pagpamutol niya og kahoy kung musupak siya sa pagbaligya. Husto ba ning ilahang gibuhat? Wala ba day ni rights mo desisyon nga di lang unta na mo ibaligya among yuta? Ang kanang pagbaligya sa yuta, pagpaabang sa yuta, dili pagbaligya sa yuta, pagpananom sa yuta, pag-ukupar sa yuta, mga katungod ni sa usa ka tag-iya sa yuta ug way makabuot, way makahulga ninyo, way maka-blackmail ninyo sa pagbaligya ani or pagbuhat sa mga di ninyo gusto buhaton kabahin anak nga yuta. And if mahitabo gani na nga mapugos mo og baligya, dili na po na valid ang sale tungod kay ang pagbaligya sa yuta sama sa usa ka kontrata diin ang mga mopirma dapat dud voluntary ug gaan sa ilahang kabubuton ug wala gitiunan, wala gipuwersa, wala gihulga para pag-execute anang maong dokumentuha. So ayaw mo og kahadlok kay I don't think mapriso man mo basin ma-fine lang mo or basin patamnon mo laing data.
No, basin na po or 20 kadita ang ipatanom sa DNR ninyo, agi og isip puli atong inyong gigabas o giputol. Ikatulong pangutana sa buhi pa si Lolo, gi-wave niya kang papa ang usa ka hektar kapin nga parte sa yuta kay sa tanang manag-igsuon nila si Papa Ramay nag-atiman sa iyang mga ginikanan. Ma-okayhan ba ang pag-wave ni Lolo nga nakatitle pa maning yutaa sa pangalan sa ako ang lola? Okay. Ang wave ba, ang imong pasabot unta, wala ko kakita sa dokumento, no? But ang sakto nga gibuhat gyud unta ana dihan dapita is kanang kung gihatag no sa katong buhi pa imong lolo, kung buot gyud niyang ihatag sa buhi pa siya, ang usa ka parte, usa ka ektarya ngadto sa imuhang papa, ang dokumento nga sakto ana is deed of donation, dili waiver, deed of donation. So nang hinaot ko nga mauunta na ang dokumento nga nakapamatuod nga gihatag sa imuhang lolo ang kanang iyahang parte ug unta ang katong pag-waive niya or ang pag-donate niya sakto ang porma notaryado o permado unta sa imuhang lolo para na asiyay force and effect puhon pag ibinahinay na nila manag-igsuon sa yuta nga ilahang gi-heredar sa ilahang ginikanan. Ikaupat og katapusang pangutana. Sa buhi pa ang ako ang lolo, nahalinan sila og yuta. Gihatag niya kang papa para palit og tambal nila og konsumo. Makaklaim ba sa kwarta ang ubang mga igsuon ni papa nga kami man ang nagbuhi og nagatiman sa mga tiguwang hangtod namatay? Makapamayo pa ba sila og bahin ato? Kung gihatag yun to sa imuhang lolo, ngadto sa imuhang papa, then I don't think makaklaim sila kay ang imuhang papa mahimo mampod nga mo hatag pud og sumada sa tanang gasto o konsumo sukad-sukad sa panahon, no? Unya basin ug ang katong gihatag sa imuhang lolo kuwang pa unya ang imuhang mga tiyo ug tiya mo na hinuoy utangan pa sa inyong pamilya ug sa imuhang papa sa ilahang sa inyong pag-atiman sa imuhang lolo. So di sila makapangayog bahin ana. I think the best ang bahin-bahinon gud ninyong klaro is ang yuta. Okay? Mga sukintig paminaw, hinawat untangan namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhiga kon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.